Yes, hello, good morning, good morning. This is Joel Boholano. So karon guys, so matot ta og basak kay maghatod kag abono. Kay ato na ta kainit na maghatod kag abono guys. So mato na ko kay magkuha ko magdala kog abono. Di mato kog basak. Maghatod kog abono. Napi kining gumikanan. Dito ba ko nga ibot og tagod na ning gani ko. Nagibot ang tagod ka tala ingan na. Asa man ani kani mauni? Gamay ra day kayo guys. Guys, maghatod ko abono. Anak ko daan kay. Kaya guys, so ako abono. Pero gamaya. Bukat man to, ma'am. Sige. Init ay guli. Init pag uli na. Ako ning kuanon, naon. So guys, ato na to sa basak guys. Wah, halidi man. Ninoy. So guys, mulakaw no kay grabe na kainit. Ito na basak guys. Ugma, sabado na ugma. Ilan sa didira kuan? Asa mo mga ma'am. Asa kayo? Kani abono. Ang abono day kayo. Ano ka magbukas? Butas Mga abono magpadjong. Tiguli man. Wala mo sa pad. Wala mo sa look. Magbutas kayo kay basa na. Ugma na kung magbutas ma. Abono, ato naman Jimboy adto. Kulay pagdarag limatok. Oo. Suna kog sako. Ina dere kuan, abri ang eskulahan. Oh, sugbao na to. Guys, oh. So, paghatod kog abono. Ito naman ako manghud adto, naguna naman. So, gamay ra man akong abono kay bugat lagi guys, kay dili makuhayo ko mag arsa og bugat kay naoperahan magugog appendix guys, mo nang di kayo bugat ako ang da. Diba? So, gamay ra no. Dangog. Wala na sila rambutan guys. Oh. Salamam. Sila rambutan o dagha bunga. Ba? So, mari na ko kay. Wa ko'y gunit-gunit no kay. Gamay ra man ni siya, di man ning daghan. So, gamay ra. So, mahapit na po tagtangkong ron. Tangkong. Okay. Gaan naman akong dagas, di makayo ni siya bugat. Diba? Katong nag-iadlaw, naghatod man po kong abono. Ikaduha mag-abono, kay na short mag-abono siya guys. So, maunang kaduha, bali isa kasako man na siyang abono, gitunga-tunga. Ano siya guys. Pa. Mamana atong life day sa bukid guys. Dili mangahoy. Kay way sugnod mangahoy. Sa padya mabuhat sa atong palibot. Mauna siyang ano ta, permanente ta busy. Kay lagi kung maglikura ta, di ta mag trabaho, magluya man puta siya guys, diba? Magluya tagwa tay trabahoon. So, kapit na ko sa basak guys.
Ba? Nanay silang coral guys oh. Yan yung akong paliton ba coral sa likod namos bay kay naman ko'y buhi nga kuan bibi ug pato lamin tanang yan ako na guys oh. Ba basak na napo ko dis basakan no. Perminti mako dis basakan. Ba. Na siya guys. Padbukad na gani akong ilong. Asa man tong hala sir. Bili akong chilyas diri sir ha. Si mangga pamubugbuwak aw mahingam nana. Anananom ka? Wala si Sir Celso una sa mga tanom diri o namubo siya siyang tanom guys. Ayan. Sikwa? Ay pipino? Ay man maging na pipino ala o dagko na. Bantayan jud nimo ni siya permi kay mamunga na lisod na. Diba? Papabutang ka direct CCTV. Hindi bitaw o. Na may CCTV nga solar. Namubo siya siyang kuan guys o. Yang ako na nang gi-vlog ng sili nimo. Pati ning kapayas nga lamion. Yang sili guys o. Hala, paliwat ako ani silso. Wala na hinog. Munya nag-agi na ko, hulata ko na pa si kapayas. Unsa ni nga kapayas? Pagka nagkuhan mo Mo ni imported no. Oh. Guys, o kapayas o lidi papaya ni. Dako kayo siya guys no. Wala. Dapa o, daghan kayo o. Pero kuha naman eh. Na o. Gamay rin sa kay Diba? kuhan. Gamay kay punuan guys. Puro ang bunga arang dagkuha. Muna siya o. O, ang gipod o. Gamay sang punuan, dako gahag siya bunga. Diri po siya o. Awa. Diba? Ito na po kay naisawon sa buing. Diba? Okay. Yan guys. Muna yung kuan diri trabaho guys. Pag nakabitaw basakan guys. Ba? Nakay basakan. Bisa gamay ra na siya. Imo dyan na siyang kugihan o gabuno. Na ay limpyo. Parang lami ang iyang tubo. Ba? Lami iya tubo guys. Munang dali ra na ko napasan kay kuan man ay ana gaan ra man so naraman siya dira ako igsoon guys oh diha kay didto humana man namo nitog hato diri na po sa tunga na siya guys muna gianan des basak mo gani ni kay nauga na ni siya guys nauga na di na kayo siya kuan lapok kay kato bitang tigtanom. Grabe yung kalapuka lagi. Ang lapuka mo gani kay nauga na ni siya. Diba? Yan. Inabot ako ari guys. Diri na ni butang. Asa? Layo pa di ay guys, abi kog diri. Layo pa man di ay. Dapat diwa na human didto. Nga, kuan malagi na lain manik porma. Kumanghon dito oh. Mabuno. Ato daw sa unahan guys, labi ko diri ibutang dito pa di ay.
Nagdakog payong kay iguli init naman, wala naman ko gilukdo. So nagdakog kuan payong kay na lisod na bis itom pata samot natin ka itom. Diba? Siguro yun ang pag-auwi kayo natugbasak nagpayong lisod pod yung rabi kainit bisag itom ta sakitan nga punta oy kay init biya kayo guys. Mo ni siya guys nga abunuhan tong naging adlaw kani siya tama na diha paingon na siya dito na 5 man ni siya kaluwang 5 sa 2 3 4 5 ni siya kaluwang guys. Kuwang pa mo siya gabuno mo siya gabunuhan na pugutro na sako oh. So des yan ako diri sa Baliti guys. Tabi po agi ko tabi madalang kukuan tabi po ako ni butang ha tabi oh sa sinoko okay kuan man ni siya guys sinang Baliti dako kay kahoy diba? Baliti na tanawang kuan punuan so agi lang ko tabi. So guys mo to siya guys kay ang diri siya guys kuan na siya suba suba kumbaga basa pa excuse me mo na siyang suba ari guys diri sa una guys nindot ta kayo ni siya nga kuan suba sa unang panahon tanggalon na ko dito kay kuan na nindot ni siya sa unang panahon karon kay sa sigig baha bitaw sigig baha so mo nang naiyana na siya guys mo nang nabaw na bitaw siya oh man na siya guys oh lalom na siya sa una diha lalom karon kay wa na nagadimaong guys sa mo jud nga maabot ang tanan moabot ang panahon nga mausod na jud kausaban no na mausob ang imong mausob ang sa una ug karon lahi ra jud siya guys mo nang sa una diri mga ligo mi diha ibabaw sa ibabaw kay lalo man na diha nindot man ang diha sa ibabaw so diha mi mga ligo sa una mga bata pa mi karon kay wa na yaw tapos hugaw na daghan na may kuan dito sa ibabaw kana mga poultry manok baboy so ang mga hugaw o kukabalog ilang hugaw maingon ba diri mga ad sa baboy tanang kulungan sa baboy ba na kay diri man paanod so hugaw na siya sa una muha pa gani mi diri og kuan guys kanang nang shell bitaw kanang suso or kanang kajipis may tawag sa mo diri kay kanang shell bitaw nga suso manguha mi diha diri dito ubos samot na dito patungas mi diri patungas pa dito putsawnahan mga ligo dahin mi samot na dito sa unahan guys adto napoy yan dito sa dito sa unahan napoy dako kayong suba dito dito jud ang permanente mi mga ligo manggibawon mig saging manggilungag mi magdamig dinuguan maghumba mig nangka subaw na mo dito mi mga ligo wa po mi og shell kanang suso dito nga dapita kansuhay naman na dito guys paingon dito sa alikuan mambuo so na dito ang pinakadako nga suba na may agianan diha nga simentado so guys naraga mo ni amo kuan guys bukid kana siya Mount Palingkod Taliwtew ang Mount Palingkod nasa likod din Taliwtew na siya guys among bayda sa baba guys tanawa ba nindot ang gakit kayo muning gakit kay kanang kuan lagi gakit na siya so sumato na po guys kay kuan ay gutom na so nagdakog payong kay grabe kainit di ba laban lahig basak kag payong ato sa ning ayuson guys manao di ba nakos basak nagpayong buot sila magpayong ko ba init kayo di ba wa ko nainitan muna diha muna siya guys muli na sad ko kay
Alas 8 na kape, napakoy buhaton. So, mahapit tagtangkong guys, balaga mayra. So, mahapit ko ron. Hala, naigansa, nilupad. Hanawag guys, oh. Hala, nilupad. Oh, pana siya kanang, mura siya og, kuha kanang, baby ba, pato. Wild lang siya, wild. Wild lang siya nga, pato. Wala ko kakuan sa akong pato nga update kay ngono busy ang life. Tanggalon ako ning payong bi samok guys, wala na ako nagpayong kay samok na raman ng payong. Sumhapit tagtangkong guys kay wala naman tay tangkong kapita na akong kuan kalo darang kog bubong sa bubong kanang extra nga labuhonon ba akong gi ana sa kuo parang di kay init. Okay, uli na ko guys kay init na kayo. May basak no, basa na kay basak guys, trabahoon nga basak. So imo dyan na pong abuno at timanon ba abuno imong limpyuhan ba. Ayo makoy baldi guys. Siguro ko kakuha gani ko an tangkong. Ilang kumuhag tangkong. Init na. So ayan guys, nana ko diri guys, kay muli naman ko. So nice yun ilang puan guys. O kani o coral banay lami. Lamion siya guys. Oh, di ba? Na daw na siya kuan diri guys ng pato. May pato, gibuhi. Di ba? Nice kayo siya no. Ni iro guys, basig mamaak. Muli na ko. Okay, mahunaw sa ko guys. Hunaw oh. Tubig ari. Nilapok na kong tiil. So, okay. Muli na po. Nakakuha kong sili guys. Oh, paliwat kong sili. Ba? Layo na ko sa sounds guys. Kaya namugutoy sounds ito kusog kayo. Wow. Basig ma-copyright ba? So, gamay ra kong na vlog dito sa basa kay nalagi sounds. Guys, oh. Mingaw din sa mua guys. Yana na din sa mua mingaw. Kay bukid man. So mingaw yun na siya kay bukid. Lisod po syudad. Ito tag syudad po yung kay Bibo. Diba? May mangga guys. O kani manggahan ni buong jud may anig pamuwak sa unang panahon. Init. Payong ako guys. Diba? Hi ma'am. Ma'am, hi. Wala, daghan kayo sa gansunis, oh. Huni. Manatiwas, ma'am. Masila lansonis, guys, oh. Hello guys. Guys, oh, mangha ko ha. Hello. Mara, hilaw pa. Hello guys. Guys, tag-iya, oh. Na, hi. Hi. Kasi mo ngan. Kuya Ampo. Kuya Ampo, imo pa. Apelido man na. Pangalan sa pangani mo. Ha? Si Bik Bik.
Si pangani mo hoy. Bit kuya ampo. Naman ay tagyari o ani rambutan. Hilaw pa. Patay. Si rambutan guys. Diba? Tapos sila buongon guys. Kumpleto na sila prutas diri May mangga, lansonis, rambutan, marang, tambis nga amerikano. May yabana. Yan bata o. Pag-iya. Oh. Ito siya guys. Diri ka. Diri. Diri lingkod. Lingkod. Habasit. Ikaw nagsili? Di ko. Di tamis mo na. Pamikuan ba sa gilaw. Yaw. Ede. Lami. Ede. Nami? Ede. Lami. Ibog ka? Buntis ka? Sa kamamu. Ibog ka? Ha, saya kuan diri guys, may prutas. Say mo pangan. Hello, mami ma'am. Akala ko ko. Tulong sa itugbong ko gahapon. Ako na yung sinanong dariyot na nada sa blangon. Bungon. Di kani mo na ilagay. Unsa ka nang? Kana mo dato ni espada na tagpas na imo. Naalang ngay kung silso kanina. Kani o. Ngay kung silso. Kay mama. Ay kay ano mo na ilagay. Hoy sili at sal guys. Hala buntis ba ako ma? Pwede ako nang ihian. Ni Pagpagan. Pait naman ni Ma'am Huy. Wala na. Namunga na ni mong dragon fruit. Mananom lagi kong dragon fruit o likod ba? Ni kaya need ba na sa init? init ya. Hampay nila ng init. Hindi ba na Ayaw talandong. Ilubong po na siyuta. Hoy! Asa? Tama. Ami. Last na kong kuha, ma'am, ha? Sara kabuok, ma'am. Siya buok. Kabog man. Ay, wait! Uy, wait! Di man maabot. Nga ilang rambutan, guys. O, kay bunga. Ha? Diba? Gawa si ma'am, o. Suko na ni si ma'am. Tanawa. Tuwa, suko na ni. Bakan! Ilubong gini sa yuta lagi, hoy. Ilubong ladahan kay kahoy, ma'am. Kani pwede maguna sa buungon. Pito gabasan na raman na. Pinana mo na makaguba sa imong atop, hoy. Oh, diya pwede. Pretty. Nya. Kuan na ibangag sa kuan yuta. Nya bangani ko istro. Tanom siya dragon fruit guys. So na ako diri ila ka ma'am Lolita. Di ka na makugbasak so nihapit ko diri kay naibog ko silang lansonis sa rambutan. Buntis baya ni siya, ma'am. Magputlo na lang mo ning kuan. Hoy. Ano mo ni makagubag samot sa sihin. Kay kung tanggalon man guna siya mo samot nagkalaka. Kay nasangi man siya sa atop. Natukod sa diha mo nang di sa ka. Hinahinayon mo nagputol.
Puungan sa una. Puungan hantod nga mahinay sa puong. Pwede na kay wa maguna sa dayog kuan kay na sound sa atop. Siya guys, oh. Napay isa diri guys. Diri ra ko mo isa guys. Pa? Maran ba? Salamat ma'am, matunak mo ma'am. Libog ka no? Buntis ka? Oh, muni hinog ni oh. Guys, oh, naray guys, oh. Kanang liso, bata oh. Pag maton bitaw sa kalsada mura na siya naputlan, dagan-dagan. So muuli na ko guys kay gutom na. So mura to guys, daghan kayong salamat guys sa inyong mga suporta guys. Thank you guys. Please subscribe my YouTube channel. This Joy Boholano. Thank you. Bye.